Nagpadayo ng payout sa emergency cash transfer sa DSWD sa mga pamilya sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental nga apektado sa magnitude 7.8 nga linog nitong Hunyo 8, 2026. Sa ulahing dato sa DSWD, kapin 57.8 million pesos na ang natunol ngadto sa 8,243 ka pamilya nga apektado sa linog. Matod sa ahensya, daghang residente ang nagpabiling bakwit sa 32 ka mga evacuation center sa Jose Abad Santos sama sa mga eskwelahan ug open grounds. And then some areas in Jazz na ni-utilize nila as tent cities. Sumala sa DSWD, magpabilin una ang mga bakwit sa mga evacuation center hangtod masiguro sa lokal ng gobyerno nga luwas na silang makabalik sa ilang balay. Kanunay hinuon nga ginamonitor sa DSWD ang sitwasyon aron masiguro ang kaluwasan sa tanang naapektuhan sa linog, labi na karon nga doon na paghihapoy mga aftershock nga masinati sa Davao Occidental. We have monitoring po lahat po ng barangays for Jose Abad Santos, for the Sarangani. They are duly provided po ng mga assistance, food and non-food items ng DSWD. Sa Maasim, Sarangani Province, giawhag ni Mayor Zyrix Pacquiao ang mga benepisyaryo sa ECT nga gamiton ang kwarta sa pagpalit og materyales sa pagpaayo sa mga naguba nga balay. Moabot sa 1,862 ka pamilya ang nakadawat sa financial assistance gikan sa DSWD 12. 210 ka pamilya nga totally damage ang balay ang nakadawat og tag 10,350 pesos nga assistance ug 1,652 ka pamilya nga partially damage ang balay ang nakadawat og tag 5,175 pesos. Ang emergency cash transfer sa DSWD kabahin sa early recovery program sa gobyerno aron matabangan ang mga pamilya nga apektado sa kalamidad sa pagpalit sa ilang mga kinahanglanon samtang hinahinay silang ni barog balik human sa kalamidad o galing balik normal na ang sitwasyon. Ipasa na sa DSWD ngadto sa local government unit ang pagdumala sa mga evacuation center. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.